Hello mga ka-listeners. So, ngayong adlaw mga ka-listeners. So, karon mag-upload po tayo sa part 5 no, sa basura ka lang. Nya. Sa ako nang gikaingon nga dili sa ko mo-upload sa matang takdol sa buwan kay ako pang gikuanto kong Pikas channel no. So, sa mga sige request no. Pabutal na yung mga sunod buwan siguro dili sa karon kay balo naman ko sa issue sa akong channel no. Na suspended. So dili sa lang nako balikon tong uban. Kini sa lang basura ka lang. Para kuan ba taguwat no. So paminawan niyo ang part 5. Sa pangandoy lang kitang duha naghinigugma. Og karon mga higala sa sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Basura ka lang. Ang daw langit nun O nga di ka magkalisod-lisod. Haruhay unya ang imong kinabuhi uban kang bragat. Iha, Melody. Mami, mangutana ko nimo. Malipayon ka ba sa imong kaminyoon kang Daddy Masong? Melody. Sorry, Mami. Pero hindi lang siguro ko musunod sa imong lakang, Mami. Melody. Sige, May. Diha ka una. Naunsa man ko nga natukan man usgi panulti ni Melody. Buang-buang magudis masong. Naa ang tanang bisyo. Sukal, inom, tabako, babay. Buisit! Ay, asa na si Bragat? Wade man ang hidni mo, Daddy? Oh, waman. Tuwa na. Pildero to siya. Okay na iya nga, para kaniya baliwara na mga pildi niya. Kagamay niya na. Pero lahi mangguning duwaa, Daddy. Okay ra na. Gamay ra na para ninyo nga mga sugaro sa manok. Kay tagpila ka libo ang inyong mapildi. Mapildi pa gani ka og tag 500,000? Iha. Unya, Dad, kanang duwa nga bilyard, ilabi na og ikaw ang muduwa. Bisag mapildi ka lang og 10,000, 20,000. Kamay ra ng katidara, pero natandog na ang imong garbo, ana. Kaya abilidad maning duwa, Ikaw man mismo mo ay nagduwa. So, kung mapildi ka, mauwagit ka. Kay minus kag abilidad. Melody. Iniguman sa duwa, bisag naa ka pa'y daghang kwarta, inigtahan ni mo, manghambog ka nga naa kay daghang kwarta. Pero ilawom sa imong dughan, naglagot ka nga nung napildi ka. Mao ba, iha? Yes, Daddy. Og ikaw, Dad, grabe ra ba kang musugas manok? Iha, nga likaw-lingaw ra ba na ako? Gawas sa manok. Sugal pag kasino. Panagsara. Basin bayaon niya, iprinda ni mo lakip ang imong brief, Daddy. Oh, no. Dili ka na may tabu, iha. Careful lang, Daddy. Of course, iya. To di ay, pabutangan ako ng CCTV ang palibot gang sud sa bilyaran kay doon ay nabiktima sa panguot. May gani kay nakitan. Oh, Daddy. Pero ang imong inahan pagkatihik aning imong mami. Nili mo hatag og budget para CCTV. Ikaw na lang, Daddy. Di bang yun mo hatag sa mami ni mo. Kay bahadlok man na nga imong igasto ras imong chicks. Melody. Mutuo ka man na ng mami ni mo. Iyalang ka ng istorya. Bunga lang ka na sa iyang pagkasilusa. Daddy, di na ko batang way buot. Melody. Akong giampo, Daddy. Nga dili lang unta mabungkag ang atong pamilya. Unsa? Excuse, Dad. Diha ka una. Murag suntok sa buwan ang gipanulti sa akong anak. Wa ka lang mahibaw, Melody, nga kanang kinaiyas yung mga inahan. Mausahay nakatukmod ka na ako nga makahimog dili maayo. Ang pagkanagir sa imong inahan, ang pagkayaw-yawan sa imong inahan, usa gina sa hinungdan nganong naingon ako din.
kineng. Asa pa man tabay? Ha? Kining maghimo kog handumanan. Handumanan sa kong daog. Ug sa gihatag ni Miss Melody, palit kog cellphone. Oh, tuon no. May patuon no? Palit ang cellphone. Oo, palit og cellphone. Na. Oh, time pa. Diba, naman siguro barato, no? Naman siguro tag 2,000 ang kapin. No? Patang. Murag na, murag wa. Naman kayo tag 400 gani siguro. Sige ba, sige. Ila bay? Sige. 400? 400. Mao na. Sige, pero kuan kining pero Pero, ha? Kasi pero? Pero basin unsa? og ikatagbo na to tong duha ba? Nga gustong bukulatan na to. Ay, pasag dito sila eh. Pasag dito sila. Basta kay wata mo sukol nila. Kay kung nisukol pa ta, ana. Sigurado kayo nga tuan ras prisuhan karon. Wa say siguro eh. Hindi po siguro. Prisuhan? Oo. Prisuhan? Oo. One. Prisuhan. Ha, bay kaloy taon. Kita paminaw mo kung nakasukol pa ta. Kasod yun. Ha? Why siguro ug ato na patay tong duha. Ya unsa may mahitabo? Di mga priso ta? Ah, Og pastilan. Di na tagawas nun. dili dito rin. Pastilan no? Ay, bahalay tawag pobre ay basta gawas nun lang ta. Nga, Og dakong buhi. bahalag tawgon tagtalawan. Bahalag tawag kong tagtalawan. Kana, Basta kay gawas nun ta. Dakong buhi. bay kaloy. Bay kaloy. Nindot sa nang imong. Nindot nang imo bay kaloy. Pero Gani. di tam. Pauwa na bay? Ha? Ilabi na og may baong babae nga atong kaibgan nga talawan day kayo ta? Ay, Ha? pasag din na sila, pasag din na. Ang importante yung buhi ta. Ay, pero bay kaloy. Di ba, Yaks? Bay kaloy. Ah. Doon na biya mga babae nga dili gusto og laking talawan. Kaya kinsa naman lang unya may manalipon nila. Simba ko og doon yung mga taong gustong magabusar nila. Kining. Bitaw bay kaloy. Ha? Ang mga babae gusto gina nga ang ilang mahal sa kinabuhi. May kaisog. Kana, May katakus. Kana. Nga makapanalipod kanila sa higayon nga dunay tao nga manamas-tamas kanila. correct! Sakto kaayo. Depende na eh. Depende sa sitwasyon eh. By Buyaks o by Abing. Depende na O sitwasyon. sa may depende sitwasyon, be? Kung madapag dagan, dagan kita. Yay. Pero kung dili na, siyempre, mukaw ras punta. Iyay. O niya, ha? Kung ang imong uyab o asawa, ang pasipadaan. O sa man ka, diki ka, diki. Unsa man Diki. diki? Dagan god. Dagan ka. Murag, tidiki. Dagan diki. Ay na lang, never mind. Basta depende sa sitwasyon. Depende sa sitwasyon. Isilsil na sa alimpatakan ninyo. Ay, sil. Basta kay para nako, ang labing ligong depensa sa imong kaugalingon, sa imong lawas, mao gyud ang pagkatalawan. Aha. Okay? Kay kanang imong pagkaisog, ha? Pagpadulan nimo sa minteryo. Bay kaloy! Kineng. Ayaw sabi. Oh. Kana. Is unata, is. Kana, is. Silpi. Okay, kayo. Dali, bay kaloy, dali, bay. Ha? Dali, bay Okay, kaloy, okay, dali. ops. Dali. Yan na. Pahiyom. Ay. Okay. Ambi, batanaw day hon ta kun unsay resulta. Kadiyot lang. Adera. Tanawa. Okay na. Okay kayo. Ay, alam mo, pagsigig-silpi din ha. Nyata sa sidewalk. Suwi sa nang imong cellphone bay kaloy. Suwi sa na. Ay, okay ra lagi ni. Okay ra na. Kani, maka-Facebook na yun ta. Hatla, Rex. Usa naman mo diha. Alas 4 pagalis kadlaw, gunita sa mga ng cellphone ninyo, kasayo ba? Facebook na to? Facebook? Kining. Basa lang sa akong mga ka-textmate ba? Nadi na ta manarbaho ini. Ha? Mangulikta para matag basura. Sige. Ito na ta.
Boyaks, adto na kita. Undangin na sige, dibog gunitan ng cellphone. Basinog, manawag to sa radyo si Kapitan Dani. Kudlit. Kung asa na ta? Kudlit ko. Sige, tana. Ay. Magpahinom doon ta sa mga tao, ana. Ha? Ipusa na cellphone mo. Posible tao. Magpahinom doon ta sa mga tao nga ilain gid nilang ilang mga basura, malata og dili malata. O karon, ang dili malata may atong kuhaon. No, mono. Ang dili malata. Di malata. Kining. Gayi arbag-uan ang uban oy. Di gid mo patuo. Bisag unsaon itong hangyo nga ilain ang malata. Ilain sad ang di malata. Nya. Itipon lang gyapon. Di lang ta mo surrender. Magsige lang gyapon taghangyo nila nga unta ilang lainon gyud. Total. Naman ko na yung mukuyog na to nga BIO. Nga mupasabot sa mga tao. May noon. Bitaw. Kayuhan na ba ang tumong ini ba? Nga malimpyo ang barangay. Ug layo sa sakit, di ba? Ilabi na gid sa dinggi. Ug uban pa. Okay, tara. Kinang. Bay, Kaloy! Bay, ikaw lay patimbang sa mong budyong, ha? Nangaan budyong na tong tanan ba, ha? Kay kuyugan ako sa may buyak sa pag-dump. Sige. Ako lang bilin. Gay. O balik na to. Naon tay, gutom na biya. Areglado. Nada si Miss Melody. May noon. Aron matimbang na ning among budyong. Kaloy, Oy, Miss Melody. Patimbang mi? mangutan ako. Sa dili pa nato timbangon ang imong budyong. Ha? Unsa man to na, Miss Melody? Namarigla mo? Usi na marigla. Doon ako na magipariglahan nga duha ka tawo. Kagahapon, human sa duhang bilyard. Naunsa namin noon. Uy, taon, uy. Kami pa mong gani ang gitabangan ug kulatan niya itong mga mangunguot. Unsa? Unsay mangunguot? Nakakita ko itong mga tawhana nga maoy nanguot dito sa bilyaran. Unsa? O lagi, Miss Melody. Nakakita magi ko sa gibuhat niya itong mga tawhana. Nanguot man to. Unya, nga nang wa man ka musulti. Nisumbong ka unta nako aron wa sila mabiktima. Nahadlok man ko, Miss Melody. Nahadlok ka? Hangang magdi ka mahadlok. Inihitan o niya ta. Kanara ba mga tawhana, di ra magitingali na managana. Mupatay man gitingali sila. Sa dihang mabunggo na sila sa ilang gibuhat. Unya, wa ka maluoy sa mga biktima nga ilang nakuutan. Naluoy man, Miss Melody. Kung naluoy ka, imo untang gisumbong dayon. Aron sa ingon, di sila mabiktima. Nakuhaan sila og pitaka, ug doon na pinakuhaan og cellphone. Bitaw. Nakuhaan bitaw. Pero nauli raman. Diba? Nganong nahibaw kang nauli? Biktima sila, ilang gikuutan tong tiguang o pitaka. Og diya pa'y katong bungi, nakuutan pod. Bitaw, maotong mga tawhana ang niduol og ni-claim sa dihang nakita ng mong pitaka og cellphone nga gibutang dito sa mga tanom. Sa dihang nakabiktima to sila, nakakuot sila, ako sa silang gikuutan. Unsa? Unsa imo silang gikuutan? Pumanilag ko itong pitakag cellphone. Ha? How? Gisikitan sana ko sila. Puga ko sa silang gikuutan. Ha? Ako'y nagbutang sa hilom at tong pitaka og cellphone didto sa mga tanom. Unsa? Uy, kabuang gud ay nimo. Sa ato pa, ang mga mangunguot gikuutan pod. Mao ka na. Labaw pa daay ka sa mangunguot. Saon taman. Naluoy man ko sa gikuutan. Mao to nga gikuot pod ako. Di day ka angin kumpiyansahan, Kaloy. Ayay. Pero kung ako matong nahimo, Miss Melody, tungod sa akong kaluoy sa mga biktima. Pero bisag basuriro lang ko, Miss Melody, wa pa kumukaon og kinawat. Pero dili ka angay kumpiyansahan. Kay nakawatan man gani nimo ang mga kawatan. Kung ngawat man ko, Miss Melody, lain mo yakong kawaton.
Unsa may kawato nimo? Kawato na ako ang imong kasing-kasing. Oh, unsa? Hanggaw ka ba, Noy Kaloy? Bitaw, Miss Melody. Patimbang na ko. Mm. Human, mamahaw na mi. Oo, nailaming larang. Ha? Usa may gilarang? Tagutungan. Agoy, kalami. Sige, mangaon mi karon. Hoy, ayuda. Kanagi ka istorya ni Melody. Ang basurero na. Karon ka. Mamarigla ra ba di kang buanga ka? Ha? Di ta nakapasudlon sa bilyaran. Salamat kay Miss Melody. Ayaw pa salamat, uy. Nakapalit pa yung taon may cellphone yung taon sa imong gihatag nga meron sa daog kagahapon. Oh, mao ba? Oo. Kining... Unsa to yung number ni mo? Miss? 0943. Paspasa pa doy. Inahayap 0943. 0943 371. 371 5442. 5442. Hindi ni Rumble, no? Okay ran. Thank you. Niya ikaw? Ano Ako sa'yo na. number ni mo? Marabag ko kami memorize, ani. Ano na? 0991. Pero, bawa, maugin na. Mas man ako ha, 0991 205 7682. Okay. Di Rumble ha, dili Rumble. Okay na. Mas maisa nang doon ako yung number ni mo. Para ba og dunay manong, masangpit ka. Okay, kayo. O makapractice ka dire human sa imong pagkolekta sa basura. Kung off na ninyo, makapractice ka dire, ha? Pisag duha lang ka oras. Matag adlaw. Libre. Uy, hala. Dili ka takasok anana, Miss Melody. Nga, mo practice ko diha. Kisa may masuko. Ako may nagsugo nimo. Imong mami. Ay, ako rin may baw. Hoy, ikaw! Basurero! Uy, madam. Mayong buntag diha, madam. Dili maayo akong kabuntagon nga nakakita ko ni mo, do. Madam. Pasidan ante ka, ha? Di na ko gusto nga musod ka pas bilyaran. Barumbado ka daing dako. Mamarigla ka daing mga customer nga gikas bilyaran. Unsa? Di na ko gusto nga muadto ka pa dito. Musod ka ganit dito, ipapulis ta ka. Mami Barbara. Mao ka na akong pagbuot, Melody. Dili na makasud kining tawhana dito sa bilyaran. Dili mahimo ka ng gusto nimo, mami. Gani, ako pang papraktiso ni si Kaloy dito. Para doon ako yung magamit nga tirador. Sa higayon nga dunay manong. Unsa? Pero Melody... Dili tinuod nga na marigla kini sila si Kaloy. Dakong bakak. Sila pa gani mo gipariglahan? Unsa? Ug katong giingon nga duha ka tawo. Mao kato mga tawhana, ang mga mangunguot nga nakabiktima sa mga customers nato sa bilyaran. Unsa? O kinsa nagsulti nimo? Kini si Kaloy. Siya mo inakasuko pa itong mga tawhana nga nanguot. Pero walang siya magsaba kay tingalig patyon siya. Oo. Unsa? Mao ka nang tinuod, Ma'am Barbara. Unsaon ako sa pagtuo? Siya ang nakasakop ni. Ug wa pa masakpi niya. Katong pitaka o cellphone, dili to mauli sa tag-iya. Nakuot naman ka nga nung nauli man. Iya sang gikuutan ang maong mga mangunguot. Ug iyang gibutang didto sa may mga tanom. Ug nauli gyud sa tag-iya. Unsa? Unsa nagisulti ni mo, Barbara? Kadag basurero nga si Kaloy. Mauday kuno ang nakakita sa mangunguot kagahapon nga nakabiktima sa mga tao diha sa bilyaran. Ano niya? Pero hiyang nabawi kay iya sang gikuutan ang mga mangunguot. Kaya matragon. Tinuod bitaw, sir. Pero dila ko gustong samok. Misulti ka unta dayon. Sir, kung misulti pa ko, sir, magubot yun. Mao nga, wala lang. Ako na lang yung mihimo na lang kog laing nga paagi. Nga magkuha ang pitaka o cellphone nga ilang gikuot. May gani kay nakuha po dako. Unya ako nasakpan ka panira, magubot na pud. Ana gida, sir.
Pero, masa sila makabantay, sir. Kung mao ka na, ikaw may usa sa mubantay sa bilyaran. Hmm? Ha? Uy, hala. May trabaho ba ko, sir? Loader ba imi sa basura? Hindi ko pa ninyo kolekta sa basura. Mawari ka diri sa bilyaran. O ikaw mao ang filer o niya referee, kalasiro. Hmm? Og himoon sa dako na siyang tirador, Daddy. Libre ang iyang pag-practice. Labing maayo. Unsa baso? Ha? Nagkasabot gid mong amahag anak. Mas may nang dunay makabantay, Barbara. Kaya tingalig mudaghan ang mga mangungod. Basin o gunayon na hinoon kawat diri. May nang dunay tay kasaligan. Ay basurero man na. Human sa ilang pagkulikta sa basura, muari ka na siya diri. Filer o referee. Yamat rekod. Satu pa, naa na pirmi katong Kaloy diha sa imong bilyaran. Yes, iho bragat. Kay siya man di ang nakasakop niya itong duha ka mangunguot. Unsa? Kuwang kining ngang mao mga mamungot nakabiktima. Pero nabawi kay gikutan pud sila ni Kaloy. Og nauli sa tagiya. Siya di ay. Yes, bragat. Siya may nakakuha pagbalik sa mga butang nga nakot niya itong duha ka tao. Makigduwa ko kaniya pag-usap. 55,000 ang kasado. Bragat. Papangita siya og iyang manager. Ayaw lang si Melody, ha? Okay. Konsultihan. Basta kayo makigduwa ko kaniya. Okay. Sultihan ko. Problema lang tingali kung asa siya og manager. Dako magkanang pusta. Akong papangitaan og manager. Ayaw ka bala ka, Daddy. Naay manager si Kaloy. Dili lang ikaw, anak. Ha? Way problema. Naay atong matawgan. Og sikin sama na mo pusta ka niya. Naalagi. Ayaw ka bala ka. Si Mr. Louie Pinaranda. Si Boss Louie Pinaranda. Siya ang akong papustahon kang Kaloy. Mayo kay mitungagyod ka mo. May tuyo ka, amo? Pasti lang buguan din ninyo. Buko bitaw. Kamoy nanguot dito sa bilyaran, pero gikuutan sa mo. Oo, lagi, amo. Huwag yan may kabantay. Doon na po di ay labawng mangunguot dito. Nagkaigo, mi? Naigo, sad mi? Sorry amo, huwag yung may kasayuran nga doon na sila yung manguot dito. Naibaw ko, kung kinsay nagkuot sa butang nga inyong nakuha. Kinsa amo? Si Kaloy. Kadtong imong kontra? Oo, siya. Si Mr. Masong mismo. Ang tag-iya mo'y nagsulti ka na ko nga ang nakakuot sa mga butang nga inyong nakuot. Maurasan si Kaloy. Kadtong akong kontra sa bilyard. Gusto. Nakinomdom na ko, Bart. Katong napagkiran ta niya, bay? Siya katong ibangga ko na tugod, di ba? Oo. Nainomdom ko. Siya dito ang niigo na to, di ba? Mga buslot-slubot mo. Pero wag mo kamatikod. Tambuang. Mga tadyaw pa rin ka mo. Stang buang ano. Buang nga yun. Magduwa mi kusap. Adto gyapon sa mong bilyaran. Matumi amo. Ayaw na. Ato lang amo. Ayaw na. Ay, bala Bunggo na mo dito. Kano sama nang imong duwa amo? Ugmas gabi. Tulumi. Bitaw. Tulumi amo. Di lagi na sila kamatikod lagi. Bitaw. Kamo magkay magduwa. Bitaw.
mag-face mask man mi. Bitaw. Unya, magkao, hari na sila makailana mo eh. Bitaw mo. Sige, bitaw-bitaw niya. Santa kuha. Buslot-slobot. Kuha na mo. Nala, kamoy bahala. Pero instruction lang. Oh. Kung pildihuno na yun ko. Paghimo dahil mo kagubot. Aron mahunong ang duwa. Aw. Pati kayo. Bitaw. Bitaw-bitaw. Buslot-slobot. Basta mauna ka na atong sabot, ha? Bitaw. Basta pildihuno na gani ko. Himo dahil mong milagro para mahunong ang duwa. Bitaw. Patik. Day, palihog ko kanon, day. Kining. Tagay sa tagsabaw, day, sabaw. Ako po, day. Mais, usa. Kining, unsa man? O okay ra ka mo sa kung gisulti ninyo? Kahimo kong filer nila dire? O mahimong tirador nila? Oo. Okay na ka? Kayo naman, ana. Karon nga, mahanas kag maayo. O niya. LP bay, LP. Ilpi. Sa LP. Ilpi. Libre practice. Libre. Ilpi. Kalasiro pod. Repere. Uy, baya no. Kaayo naman ana. Lagi, balibad nun ta ko, pero sa kay kuan man naluder lagi ta. Balibad ko. Pangulik tagod tag basura. Ingon masan sila. Nga human og kolekta, una pa kumuchote dire. Aw. Okay kayo. Melody. So, kontak na ba kanimong kato si Kaloy? Oh, pwede kayo. Okay. Punta ka na. Aron makapractice sa siya para sa duwa nilang bragat. Oh, Daddy. Kamu basog ang kasugarol lang yun ninyo. Income ka na sa itong bilyaran. Nili ka pa na. Ganang ilang duwa, race fire ka na. Labing taas na nga duwa ka oras o niya nanay kalas ka 5,000 asa magana. Ha? Oh, mao ba? Oo, oga. Dago pa kay puruhan nga mo bansin pa ka na. Akon mao halasike. Kumbate. Kining. Yamat ko na may Kaloy. Kadakora na pustangaan. Miss Melody, sigurado ka? Nga mo pusta mo nako anang kantidara kadako ana? Oh, lagi. Nga naman, hadlo ka? Oh, di ba nga ako ba tingali magmahay mo. Nga nung magmahay man? Simba ko rin bapildi. Ano, no? Dili ka ko ninyo bitayon? Oh, di ka magpapildi. Aron di ka mabitay. Na, ahak na lang. Basta mo duwa ka. Dua bay, oy. Dua bay, hadlok mong ka. Di bitaw na imong kwarta. Dua. Bisa na. Ay, dua. Bisa na, good. Kinalang nga labanan nato nga to manager. Ano man na? Ay. Pero, Kining. kaya man mo si Bragat, di ba? Kining. Ha? Bisag, plus pa to ni mo. Di mo masiguro eh. Lingin ang bula. Paningkamot lang. Practice ka diha, ha? Unya pag seryoso, ha? Kay dili tiaw-tiaw ang duwa nimo. Maningkamot lang ko. Paningkamot gyud. Pabanga-banga ka, wag tang akong bilib nimo. Unsa? Basta mo daog ka. Tunga ta sa daog. Aw, labaw pa ang imo. 30,000 ang imo. Miss Melody. Kining. O say tanaw ni mo, Bay Boyags. Ha? Kaya nagkaha ni Bay Kaloy? Oh, daog siya sa unang sangka nila. Ning ikaduha, amo daog siya. Aw lagi. Kay nahanglan nga mo daog siya. Kiti. Ang kiti. Kurambus ta. Ilang oy. Referee lang ta. Ha? Bate man ang mo pusta ta. Unya, referee ta. Dudahan ta na. Bitaw sad no? Tanaw lang ta. Pwede. Kuan, masyador lang ko.
Oh, oy. Si Bragat ka nang miabot. Siya natuod ka na, mami. Ay, tagbuha, iha. Ngano tagbuon man, mami? Para ganahan. Saba ka dihami, uy. Wow! Kumpleto manggid ka sa gamit, Bragat. Oo, tinudan na yun eh. Oh, may guantes. Tako pa imo. Umahalon kayo. May extension. Kinang akong tako. Naibaw kag pilay kantidad na. Oh, pila? 55,000. Oh. Ang panit, ana. 1,500 ang panit, ana. Wow! Tarawa ug unsay resulta sa among duwa. Ang yu lang yun nako nimo. Ayaw lang yun pagpusta ni Kaloy. Kay siguradong pildi yun mo. Oh, yan ta. Wa silang kamatikod nga niabot ta. Paluyo lang ta. Ika? Huwag ka kaklaro, ingon ko paluyo ta. Oh, reglado. Hanggaw sa naong mo. Timani gila, timani. Basta pildihono ng atong amo. Milagro na yun ta. Bitaw, sakto yun. Siya bato na to. Doon na ako'y giandam. Alibwag yun ang mga tao, anay. Very good. Very good ka. Saman, siya may batang to, ha? Siguro yun kong maundang ang duwa. Ug maglumba og panagan ang mga tao. Unsa? Bitaw-bitaw. Unsa lagi, bitaw-bitaw. Tao, Kanang dili na masabit, ha? sabit. Basta, Basta na siya. obserbahi lang. Tanawa lang niya. Ania naman, gandam na ako. Bitaw. Si Soro na imong napsak, ha? Bitaw niya ang utana. Ay nagpangutanag unsa ni, basta kay mao na ni. Bitaw. Oh, bitaw na sa. Pag sure dia. Kasi mabalbag da. Kita na si madukla ni amo. Duklong gini ka na. Duklong gini ka. Buwan ka manukol ka. Agay. Buwan ka. Dako, hindi ka na ako. Ayaw ka bala ka. Bitaw. Ayaw ka bala ka kay bungkag yung pinig ang may tabo ni. Bitaw. Basta makita na to. Nga pildihuno na si Amo Bragat. Bitaw. Bitaw. Basta. Siguro agin ha. Ikaw mo ba'y siguro na. Siguro lagi na. Ako na ipasalig ni mo, unyot. Salamat. Bay, Tunyo. What? Buwang. Walang tayo ano. Bitaw. Unsa? Bitaw niya, utana. Kuanggul kang kuanggula ka. Nga, paryente rin yung tingali ta. Lain-lain lang atong apelido. Nga naman. Bitaw. Oo, ano man niya bitaw. Kaya ngimongan, unyot. Gibali lang sa, gibali lang. Ang imo, Tunyo. Tunyo, no? Nya ako, unyot. Gibali. Iko na. Okay. Bita, pahipil na. Bitaw. Obserbahan na to. Ang unsa? Hukon na. Unsa? Kakita tagbinta. Digir mo Ay, ko. sige ko, ande. Basta magkabinta ta, mamigok ya punta, manguot ya punta. Bisa. Bantay lang sa ta. Bantay sa ta nga di ta makuutan kaloy. Kuuton. Unsa? Unsa Si kuuton? Kaloy, kuuton. Ikaw, yawan lang kunin mo eh. Magduwa man sila ni Amo Bragat ang sakaman. Okay. Ang imong Christmas. Dako mo nagtubon. Kanang duol gigising mong mata. Aron di ta maraklaro ba? Iba sumakita na sa datong kaloy og iyang mga kauban. Bitaw. Sunod ka. Arreglado. Magbantay lang yun ta. Melody. Unsa da ha? Nanay daghang tao. Omi, tugod kay sa dili madugay, magsugod na ang engkwentro nilang Kaloy ug Bragat. Mao ba? Pila mo gipusta, ana? Ay, gamay ra ni mi, oy. Pila man lagi. 55K. Unsa? 55,000? 55,000.
Tinud-anay gyud na ha, Melody? Wa may tiyaw-tiyaw ani mi. Melody. Nyonya mo apil sag ka. Abay-abay lang ning ako mi. Ay, nagparehas na gid mo sa imong amahan. Skills ni mi, abilidad ni. Melody. Oh. Hello, Sir Masong. Iho, Bragan. Unsa man, andam ka na ba? Of course, Sir Masong. Natural, men. Ready gid ako. Oh, well, very good, very good, very good. Ano man, nana ba diha? Nana ba ang manager ni Kaloy? Ako pa nang sutaon si Melody. Kung naa na ba ang manager ni Kaloy na gingalan og Sir Louie, ha? Sir Louie? Labing mayo. Per game ta. Og dinag ko. Okay. Pero, iho, anak ko mo pusta nito, ha? Muslot sa lubot. Okay kayo. Okay, mayo. Labing mayo. Aron sa ingon, dili na kinahanglan pang buhatag ko nimo og meron. Kay, nagkadaog mapuka, Sir Masong, ha? Kailangan siguro magyunay mo Diba, Mr. Masong? Yes, iho. Ari na lang ka pusta sa tunga. Anak sa tunga. Say, kuwan, kining... Tunga na lang ta. Bisag, 25,000 lang ang imo. Ako nang sobra. Sa per game lang tingali ako, iho. Oo ba? Abi ba na ko og ari ka mupusta na ko? Mutuo ko nga ari ka mupusta na ko basta makigtunga ka na ko sa pusta. Amaw ba? Sige. Walang problema, iho. Okay. Anak ko mupusta rin mo. 25,000 ang ako. Okay. Good. Di ka magmahay. Mudaog kita. By hook or by crook. Iho. Padul. Kay ihunghung ko nimo. Unsa ka na iho, brother? Siguro na kining duwa. Kita ang mudaog. Ug dili gyud ta mapildi. Nakasabot ka ba, Mr. Masong? Kita ang mudaog. Ug dili gyud ta mapildi. Siguro ka ba, iho? Wa ka ba'y pagsalig na ko, Mr. Masong? Kung pagsalig ng isgutan, 100%. Nisalig ako, iho. Ikaw na ko na. Pues. Pamasyada pa diha. Bisag pila. Okay, iho. Okay. Very good. Per game, pusta ta. Bisag 50,000. Mao ba, iho? Tunga gyapon ta. Sige. Tungag ihapon ta. Good. Okay. Praktiso na ko. Sige. Padayon, iho. Kining. May Kaloy. Kining. Unsa man, ha? Unsa man? Wa ka kuyawi ning duha? Waman. Anong kuyawan mo ko? Dinagko na biya ang pustada ni. Dinagko. Di masakata mapreso mapildi ta. Pero di ka mauwaw. Ha? Nga, magpapildi ka. Nara ba kay manager? Wa man ko manghagad nila. Sila mo'y gustong paduaon ko. Ay, naghagad ni mo na si Sir Louie. Si Miss Melody. Mo'y ipasalig ka na niya. Maday. Ni pasalig. 113. Ni pasalig. Kun mao na. Pakita gyud kasi mong abilidad. Aron mo bilib na nimo si Mr. Louie. Kutob sa mahimo lang. Unya. Ay mong tako. Asa magkatako? Kanalang bakhawan ang akong gamiton. Uy. Bakawan good. 113. Sangyo kami tayo nindot na tako, anak. Ni pasalig. Mangita kang nindot na tako ka nang may kalidad ba? Ayaw Kalidad. paggamit og bakawan. Oy! Ya. Bakawan. Asa makugtako nga maayo, ha? Asa? Uy. May babae. Murag anghel. Ha? Anghel. Ngaway pako. Uy, daan pako. Kaloy, ganita ning maunta ko. Daan pako. Miss Melody. Kakinsam ning tako. Kang Sir Louie. Oy, mao ba?
Usa Kenke. Kumbati na ka na. Ana, yan. Kumbati na. Why kulba-kulba ha? Kaloy? Kan, MLK. Usa Emilke. Maningkamot lang ko. Ay. Kaloy, dili kay maningkamot ra. Buhatag yun. Ayaw yun paluya-luya di ha? Dasig lang. Dasig. Kanang dabang hambog ba? Dili kay pinakalma. Ana. Kanang murag kag leading ba? Di ko mo bilib ba ng serious oy? Yay. Kanang bisag dili kaya, pero kayahon. Hambog ba? Kay lupigon kang pragat sa inambugay ana. Mawa. Mura day ka ng... Unsaman. Ina lang. Basta kay pildihon ka lagi sa hambog ana ha, Kaloy? Sumagod. Katong kami ang nagduwa, hambog kay siya. Bugiro kayo. Kung ikaw, hambog po ha? Ganyan man. Kinig ka na. Mauray. Buhata, may kaloy. Ay, patik. Wa pa nga kong kontra. Paya. Kining. Amo, agaon. Ha? Biliban ko nimo, practice palang ganit daan. Urot-urot ang bola. O niya, wa ka malisang? Unsa ba? Wa malisang ang imong amigo nga si Kaloy ni? Kuan, kining. Tanaw na ko ni Bay Kaloy, murag ka. Surrender na tingali to. Buslot sa lubot. Dapat lang. Kining, kining, kay, na may pusta? Duwaon gyud. Asa na siya? Kadugay ba? Agi tagamay bay, agi tagamay ha, gamay lang gamay kanya nanas bay kaloy. Agi tagamay. Gamay lang. Pagya palihog lang palihog. Mo na si Kaloy. Ang basurero. Mo na. Amo bragat. Nanang imong kontra. Si bay kaloy. Buslot sa lubot. Buslot. Si Kaloy ba ka na? Siya ka na. Siya si Kaloy, ang imong ikasangka aning higayon na. Siya? Kaloy! Ikaw ba ka na? Kaloy? Yes. Ako, Sir Bragat. Ay, buslot sa lubot. Buslot. Kaloy! Nag-long sleeve ka pa? Ogo niya? Kining. Nagsangklas pa. Wow, nag-short lang. Pero, nakasapatos, rubber shoes. Branded pa. Humanag kag-practice, Sir Bragat. Ako na, San? Oh my God! Okay. Mayo. Wala ibabay matingog ron. Diri na lang ka sa pikas ka lamisa ha, Kaloy. Pasag dahil na si Bragat nga mag-practice diha. Sige. Okay, Miss Melody. Salamat, Miss Melody. Abing, bay. Palihog ko sa mga bola, bay. Kataas pa rin mo, Magdungan na sila ron tingog. Pagdali kayo, mag-practice ako. Bay Kaloy. Pero, yan na. Dungan na ba? Diin ka man ang imong gisulog, diin ka na. Mangutan naman ka. Huwag ko magdahom. Muna imong isulog. Naka-long sleeve, naka-suit, naka-sapatos. Plus, naka-sunglasses pa yun. Naka-sunglasses. Ngayon, unsa mo? Ngayon. Ang dama ng mga bola. Kay, mag-practice ako. Nagsugod na ba ang duwa, Masong? Wa pa, Barbara. Tuwa pa, nag-practice pang duwa. Sila si Braga o gingon man si Kaloy. Mao ba? Baging pa. May nanawag ni mo, Barbara. Isa na nanawag ni mo? Uy, si Jojo ni. Kinsang Jojo. Ang among instructor sa Zumba.
Zumba, nganong nanawag mong korona ni mo? Saan, may relasyon mo? Unsa? Basin ba may relasyon mo ng imong instructor, ha? Oh, kahilas baya ni mo, Masong. Ingna lang na, bantay bitaw. Mura baya kag korek, Masong. Pabilib ka kunuhay. Bantay na. Bantay lagi ba? Masakpan ta mo, bukan tapos inyong o. Ilom na, Masong. Balihon baya ko niya. Bali ba? Imane lang, ha? Imane agad ninyo. Amping lagyod mo nga di tamo masakpan. Paghilom na, Masong, oy. Gahilas-hilas ka lang. Wa malagi ni mo na tubaga. O saan ako pagtubag na magsige ka man dihag sulti? Na putol na. Nahuno na ang ringing. Diha ka na. Niring na sad. Diha ka na. Istorbo ka lang kay nakuda. Hello? Oh, Jojo! How are you? Ang buwan. Yes. Nangumusta pa. Nagtutingali siya nga tinudan na kung nagsilos. Yes, I like you so much. Ipanungog pa ko. Oh, yes, Iho. Yes, you are so graceful. Kunya gawas anak ng macho, Ang ayan pag yun kaayo ka, Iho. Buang. Ay, ugma na siguro, Jo. Okay. Ugma na kita magkita, okay? Oo, sige. Bye. Hain naman tos Masong. Tuara si ay. Nagpalayo po. Ug may gikasulti siyang cellphone. Yes. Ugma na lang, okay ba, Bridget? May bisita ko karon diri. Didi ka mo ari karon. Di ko makanharo nimo. Dili ko makanharo nimo. Hoy! Kinsa lagi kasulti ni mo? Barbara? Kinsa na, ha? Leche! Kinsa na? Imong kabit! Kinsa na? Nga gipawag po na ni mo, ha? Kasusyo sa negosyo. Kasusyo sa negosyo? O kasusyo sa kama? Kanang ikaw ba? Oo, nga naman ko, ha? Mauro ginay imong mahimo, Barbara. Siging duda. Siging silos. Ay, nako. Doon ako'y ebidensya, Masong. Ebidensya ba? Ikaw ba? Kanang imo, pulos lang pagduda. Pagduda? Ha? Pagduda? Kantong nasakpan tamos una, pagduda to? Ako na ito. Kinsa man dito? Ha? Ay, nilabay na gana, Barbara. Dugay na. Sige, dugay. Oh. Bisag dugay na, Masong. Pero di na mauwa sa kong huna-huna. Kanunay nang naghasol sa akong pagkatao. Kanimo, Barbara. Huwag ka may angay kabalakan. O sa pabay imo. Ikaw na ang nakaangkon sa bandila, sa bandira. Oh, ako'y nakaangkos bandira, pero lain nagkupot sa flagpole. Unsa? Miss Melody. Asa man, ha? Sugda na nato ha, ang duwa, bragat. Labing bayo. Ready na ka, Kaloy? Miss Melody, ready na. Diara ning para pusta. Nyangi mo, bragat? May problema. Kadiyot lang. Asan ba si daddy ni mo, ha? Ngano nangita man kang daddy? Iho. Di ara ko, ha? Okay. Asa na ang imong 25,000? Iho. Ari mo pusta si daddy ni mo, Miss Melody. Dari ka na ko. Adto ka mo pusta ni bragat, daddy? Yes, iha. Oh, mao ba? Okay, larga. Unsa man ikaw? Ni Busta ba ikaw kang Kaloy? Wa, daddy. Si Boss Louie ra ang mipusta niya. Kung mao ka na, why problema?
Yes, buang jud may kaloy. Si Sir Masong, nga daddy ni Miss Melody, to apos na ni Bragat. Awa tayo mahimo. Iya ba na gusto? Kining. Hindi ka ano niya eh. Usa magyud may kaloy ha? Ha? Kaya ra kanin mo, kaya ra ka ha? Sige, balik. Kaya ako nagod kutos mahimo. Ako kung pildi, huwag tayo mahimo. Pildi ka na. May kaloy ha? Pero, paminaw na ako, mudaog tingali ko yun eh. Ha? Nga naman? Basta, butanaw lang na si Miss Melody. Mudaog gid ko. Nining duha ah. Unsa? Asa naman tong duha na ko ka mga atap? Ay, asa naman kato sila? Kamuhibo og milagro. Sa higayon nga pildihuno na ako. Asa naman to sila? Bragat, may gipangita ka ba? No. Wa, Miss Melody, wa. Okay. Kasado na. Ug mularga na. Kumbati na. Ha? Bakbaka na, Bragat. Oo, why problema, Miss Melody. Huwag nang higayon na. Ingnon ko ikaw, Miss Melody. Miss Melody nga mudaog ako ning maong duwa. Sigurado agyod nga ikaw ang mudaog. Yes, Miss Melody. Mudaog ko. Tungod kay naa ka. Nga mao'y akong inspirasyon. Oh, ha? Sige, diha ka una, Bragat. Apoy, buslot sa lubot. Lakaw lang ay. Wa mo kagat sa kong isulti. Ug tuwa sa paingon ni Kaloy. Kinahanglang mudaog ka, Kaloy. Ha? Dapat lang. Dapat lang mudaog ko, Miss Melody. Pakit unti ka karon og pakiting. Ana pa, mao di gusto ko. Kanang dasig. Daang hambog ba? Para madasig ta. Mudaog ko. Ilabi lang butanaw ka. Unsa, Kaloy? Ang imong pahiyom, mo'y naghatag na akong kusog o kalig-unsa kong kasing-kasing. Oh, unsa? Tila na ako nahunaon eh. Ayaw pag kinalog diha ha, Kaloy. Ikaw rabi tayo nag-ingon. Nga dili, magpalabi og serious. Abi pa lang, leading ko. Kana. Wala diha. Basta mo tanaw ka, laog ko. Hilom, paningkamot diha ha, tonto. Oo, Miss Melody. Sugda na. Pila ni ka race? Race 5 lang. Aron madali. Okay, race 5. Akong ingnon si Bragat. Oo, tempa. Napaingon dili si Bragat. Oh, tuod da. Sige, ningo ni. Smile mo dayo. Bragat. Oh, ansa man, ha? Sugdan tanay. Sugda na, Bragat. Pila ka race? Race 5. Okay. Sige. Sugot. Ato na sugdan. Hoy, Kaloy. Ning higayon na. Ako gyud ang mudaog. Sa buhat lang kitaon, Sir Bragat. Kung naninguha ka nga mudaog, mas labaw na ko. Sa? Mawala, Sir Bragat. Namaya, no? Kinsa kang mudaog na ko, ha? Basura ka lang. Mabitaw nga, naninguha ko nga mudaog ko. Aron mo asinso gamay ang ako kinabuhi, ang ako pagkatao. Pakiton ti karon, Sir Bragat. Basta ako na ganyan panahon ang pagtira. Himuon ti kang gwardya og manghipos kas mga bula. Unsa? Nasaad. Nagsige manig panawag si Bridget. Hello. Unsa man, di ka mo ari, ha? Ako'y mo ana diha. O si Ari, o si ikaw mo, Basta Ari. di ka mo ari, ako'y mo ana diha. Ang ano, man, sa mga problema, ha? Mo lang. Gimingomang ko ni mo. Ay, nagunaw na kas kagod. Siyempre, kagod na. Nalimot di ka kung sarong adlawan, no. Usarong adlaw eh. Birthday ro na ako, uy.
OMG, imong birthday? Birthday lagi na ako. Mao nga, kinahanglang mo ari gyud ka. Di ka mo ari diri, ako'y mo ana diha. No. Ayaw. Simple problem. Sige. Ako mo anani mo. Okay? Lagi, bantay ha, ari agit ko. Kay og di ka mo ari, ako'y mo ana diha. Bahalag magbugdo mi sa tiguang mo kasawa. Bridget. Busy kayong tubag sa cellphone ay. Ha, nagpalayo pa. Klaro kay kamasong. Karon gyud ka. Magdali ako. Masong! Asa ka? Barbara mayato lang ako. Makikita ka na ko ang akong amigo nga buyer o giyuta. Unsa? Buyer. Buyer o yuta? Yes. Hibaw ka. Doon ako'y kidil nga yuta. 1 hektar ka na. 10,000 square meters. Ug kung mahinayon kini, dako kini kwarta. Kay, nakuan man, kining, ako manggi pakapinan. Mao ba? Yes. Doon ako, sa matag metro kwadrado, akong gipatungan ko kinigtag 400 pesos per square meter. Mao ba? Siguro ka? Yes. O kung madayon kini mo ang transaction, makaginansya ko labing gamay 4 million pesos. Diba? Mao ba? Kay patungan man ako og 400 per square meter. Kung mao ka na, lakaw. Siguro amasong. Siguro ang mahalin og mapalit ang maong yuta sa imong customer. Pagdali, masong. Pag-amping sa imong pagmaneho, masong, ha? Yes. Salamat kayo sa imong pag-ampo. Barbara. Og palihog sulti si Pragat nga kani nga doon ako'y dinalian nga laka. Okay? Okay. Ibiglan ako itong kwarta. Sige na. Ayaw ka bala ka na itong Bragat. Ako na'y bahala niya. Sige, ari na ko mahal. Bye, mahal. Amping dong masong mahal ko. 4 million. Kaayo naman, ana. May kinakauna-una ko sa mga pagi. Basta pangwarta gani ang isgutan, di gina mo balibad si Barbara. Saan taman, Barbara? Di masad mahimo nga dili na kautuon si Bridget kaya tingaling dako pa ang kasamok kay muan na noon. Magkita mo na kada kong gubot sa kalibutan. Kining. Last ball na ka, Sir Bragat, ha? Baligaya ka na. Saman. Tirahon pa ni. Tirahan na. Ha? Tirahan lang. Why sports game? Tirahan lang. Saan mo pagdaog? Huwag din mo tirahon. Kasayo na. Wala tula na kayo. Ha? Patirahan pa yun, ha? Makayot di ay. Naunsa. Usa? Makayot. Makayot? Oo. Tirahan na. Aw, bueno. Hala, tirahan yun. Kaya nga no, nagtuloy ka nga sa'yo na. Ha? Patuloy ko pag-usap. Kung busod na. Usa? Patuloy ko pag-usap lagi. Kung busod na. Matrasan. Watch and learn. Sige. Last ball ka na, ha? Last ball na ka, sir, ha? Lagi. May asig balik. Dili ko makiglalis ini. Bulas. Ha? Unsa to, Kaloy? Magpatuli kag usab ron? Oo, kung masod ni mo, sir. Magpatuloy ko usab. Kung masod, ha? Kung masod. Matra. Tanawa. Tira na, ha? Old sala! Uslot sa lubot! Sablay yan! Bida. Di lagi masiguro, no? Karon, ako nasad. Kabanga ni mo. Banga bitaw. Ana magina.
Kining last three ka ba, ha? Para hurot ka, para hurot. Punay pagbula. Punay pagbula. Ang bugiro. Punay pa. Ah. Huh? Look at the white. In English, pang basuriro. Uy, baya, no? Ha? Last ball na! Ay, Last ay. ball! Baya. Tirahon ba ni? Tirahe! Let's say! Tirahan. Ayuha kaloy. Last ball na na. Miss Melody. Para imo ni. Pansak! Pansak! Si Bagat, sorry! Sorry! Magkalagot! Sorry! Pansak! Magkalagot! Ikaw ni mo kamot! Sir! Ay, ang atako! Ang atako! Panit sa kong tako! Ang tako! Kayota! Ay, hala! Hala! Nikaon kang tako, sir! Kinig! Ano mo na? Hindi mo manggikit-kit ang tumoy sa imong tako, Sir Blancat! Natangtang ang panit sa tumoy sa tako! Kanana! Abing! Ayas kang buanga! Di pagkaon kabing ni Sir Bragat. Di pagkaon ka sa panit sa tumoy sa iyang tako. Wah! Buanga bitaw ini. Anak kira. Kining. Mahalon ra ba ning panita? Mahalon na. Kinig, sir. Unsa may gamito nimo? Ha? Wala tumoy ng imong tako. Tumoy. Yan Ano ba ilain? Yan lang tumoy na bilhin. Ano na pa ilain? Tulo ni kaparisan ang akong tako dere. Di ay. Di ay para burak. Og di ay duha para kumbate. Ano ko na spanit nga imong gipaak sa Bragat, oy? Wakay labo, tara, kaloy! Unsa man Bragat, padayunon pa nato ni. Palayon! Ay, palayo na. Pila pala yung score? Ha? 1-0 pa gani? Ha? Usapa ang score ni Kaloy! Usapa! Ha? Maya kayong usapon. Ha? Race 5 ko na. Ninghi kayo na. Dili na dako patirahon ni Kaloy. Makatira pa ko, Sir Bragat. Di na lagi ka makatira. Usa ka gatos. Sa makatira pa ko. Imo ang usa ka libo. Okay, usa ka libo. Sa makatira ko. Kasano? Usa ka libo. Okay. Kining. Okay. Kaloy. Bye. Burak na. Tira na. Okay kayo. Mutira na ko. Ang bidaan ng usa ka libo ni Sir Bragat. Buang. Ako ba'y burak? Daugod ko. Sa ato pa, makatira pa ko. Bebe, ang binang usa ka libo, be. Ang binang usa ka libo. Diskasi. Ayaw pagtikas-tikas Kaloy. Oh, sakto bitaw si Kaloy Bragat. Okay. Mingon man ka, nga dili siya makatira. Mao na nakigpusta siya nimo. Tungod kay makatira man siya. Siya gud ang muburak. Ayaw tikas-tikas niya Kaloy. Dili ba ni tikas-tikas nga ako Sir Taon, oy? Unsa man taon, oy? Unsa man, sugal tao, dili? Saba niya. Inanggaw na mo. Bida. Maluoy lang ko ni mo, Kaloy. Wa pagitingali ka makaila. O kinsa ko no. Nakailan ako ni mo, sir. Nga ikaw, kwartahan. Mayong tao. Ug mayong mudua og bilyard. Muslot sa lobot. Nagsulti ka lang yun sa tinuod, Kaloy. Nagsulti ka sa O tinuod. niya, Bragat, unsa man ni? Padayon na ta? Of course. Padayo ng duwa. May per game? Pero game, 20,000. Dawat, 20,000. Okay. Pero, tahan una ha, sa per game, 10,000. Mahimog unya na lang. Kubraho ni Boss Louie, maong hatag lang una. Huwag kumpiyansa. Nagtuo mo, ako'y kwarta. Tanawa lang. Sa pikas bulsa. Ha? Sa wang bulsa, tanawa. Tanawa. Hoy, pakilaw niya! Itong mo ng ubol-ubol mo. Tanawa. Tigmang gatos ni. Duha ka bandol. Tanawa. Pulos ni tag
Gismil. Baga kay tagmanggatos man. O pati ka bulsa sa akong shorts, ha? Tanawa usab sa pikas bulsa, tanawa. Ulos ni tag 500 pesos. Duha ka bandol sa duha ka bandol. Tag 50,000. Ha? Tag 50,000 ang bandol. Wow, kadagang kwarta ni mo, Bragat. Daganang kwarta, oy. Saan ka man ng kwarta? O, nibili na ako. O, di apay lain, ha? Sa laing bulsa, tanawa. Tag sa kalibo. Duha ka bandol ni nga tag 100,000 ni. Ay, makuutan ka, ana, Bragat. Nakasigni ay mangunguot ron dire. Mag-ilaw niya! Tut ko ng ubol-ubol mo. Why mangunguot karon dire, Miss Melody, ha? Kung masakpan ako ang mangunguot, balian ako. Usa man. Duha pa tayo ni. O, istorya na lang ta. Hoy, hanggaw! Ha? Baya, mi apil ka sa... Burak na niya, burak! Sige. Burak good. Kini. Sight. Unsa na kay resulta? Unsa na kay score? Tanaw na ko. Aron pahibaw una ko si Masong kung pila na standing sa duwa nila ni Kaloy o ni Bragat. Pila score, referee? Ay, Kwan, ma'am, kanang... Tay score pa, tay score. 2-2 ang score. Rest 5 man rest 5. Kumbate pa ni duwa, ma'am. Okay, salamat kaayo. Kumbate. Bragat! Okay, karadiha iho. Okay ra kayo, mami. Tita. Watay, kapildihan ining dua, tita. Mau ba iho? Kita ang mudaog. Maghubo ko diri sa ibabaw sa lamisa kung mapildi ko. Unsa? Sir Bragat, siguro ka? Nga mo na ibuhato ni mo? Yes, Kaloy. Ingon ko, ana. Ha? Ang lakas ng loob na ko. Gadili, ko mapildi aning dua. Mo ba? Bragat, basin ba yaog? Don't worry, my love. My love. Yes, my love. My love? Ngano, natinga kay Kaloy? Wa man, sir. Bagay magami si Melody, di ba? Dali ba, Kaloy? Oo, bagay kayo. Duwa na mo. Kinsay burak? Ako may midaog karon. Hinungdan nga ako nasab. Nga nasab nako. Tie score na kami, Melody. Ako'y burak, okay? Okay, padayon. Oh, Melody, nigawas ka man. O si resulta? Ay, tayo ang score. Abot og desisyon. Desisyon ang duwa. O lagi mi. 4-4 ang score. Desisyon. Kay race 5 raman sila. Mao ba? O nya, asa ka man? Magtimpla ko kape ni Boss Louie. Gipaningot to nga nagtanaw silang duwa. Mao ba? Kinsay pabor ka ron? Kinsay mo burak? Si Bragat. Okay kaayo. Pabor kang Bragat ni? Natural. Tuwagod mo po sa si daddy ni mo kang Bragat. Oo, no? Ngano di ay? Tuwa ka ni pusta kang Kaloy? Wa mi. Si Boss Louie ra ang nipusta. Wa ko'y labot. Keneng. Ops, ha? Last na ka. Sir Bragat, ha? Maligaya ka na. O, para horot na sa si Bay Kaloy. Sorry, Kaloy. Sako nang gikasulti. Ako'y mudaog ining atong sangka karon. Ako. Alingin pa kayo ang bola, Sir Bragat. Oy, naunsa. Oh,
Aya, gianam-anam pagyud nimo ang agyam-aman pagyud nimo ang imong kaugalingon. Diriot maligas ang dila ko. Gumikan sa sobrang kalipay. Alas to na ko. Samtang ikaw para hurot, ha? Tirahon pa, sir. Tirahon pa. Oo, tirahon pa. Ha? Tanawa, ha? Tira na ay! Pag-ilom na! Bida. Ubun ko ng ubul-ubul, mo. Kana. Tanawa. Contraction, ha? Saiton pa kayo. Aron way sipiyat. Hoy! Oh, wapag itira, bay. Wapag itira. Wapag yun. Pildi ka yun, bay. Pildi ka. Tirahon pa lagi. Tira na. Kapag na mo tira gani. Ansa kaloy? Kuro pa. Ansa gisulti mo? Okay rin lang wawang. Unsa to? Kining ramang dumadaog na ta ba? Mugamay ang lungag. Hilom! Baya, mamalda man ka. Wa mo ko mamalda, sir. Sige na, tira na diha. Paghuwat, let's Bing, disibog diha, Bing. Kineng. Bing. Hilom lang, Marikaloy. Ako bitaw, hilom man ko, basta mutingog na sa Bragat. Si Bragat, di ko mutingog sa... Hilom lang, mutira na si Sir Bragat. Huwag magsama, huwag magsama. Dugay kayo. Pagiram! Baya, ubun ko ng ubol-ubol mo. Ano ya? Kineng. Nilayat ang bulamano. Ay. Nasod, unta, pero not counted. Diha. Lungag sa lubot! Sorry. Ako na po. Sorry kayo, ha? Sorry kayo. Para urot ka, Marikaloy, para urot ka. Way problema. Paspasan na to. Samtang init ba? Pasok! Para urot ka. Hindi na lang si Saba. Pasok! Wala! Lasto ka na! Lasto! Saba, diha. Last ball na! Giatay na lang. Kababa. Uy, nakas publiko ni. Malikas man ka. Saan ka? Sir. Hindi ko mga atapa. Saan ka? Last ball na ko, sir. Sorry, Sir Bragat. Pisos, oh. Malikas. Saan ba ang akong mga atapa? Saan na? Sa pangandoy lang kitang duha naghinigugma. Mga higala, at ang ianguban pa mga sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Basura ka lang. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Ginhawa Delfin Ispares. Spinner, Randy Tayad. Audio editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aminidil Nacorda. Dalit gihapon kaninyo sa RMN Drama. Nagihigugma ka. So mga ka-listeners, salamat kayo sa inyong kanunay nga pagpaminaw sa pagsuporta. Basta kay puhon-puhon ran ako na ibalik ng matag 3 sa buwan kay kanang mapa ma-approve ang akong Pikas channel. Basta mao na to. Ay na mo sige request ato kay. Daghan kay siguro balik wa ako siguro tanaw sa akong video ba. Tanawa lang ninyo akong video, masabtan ninyo nganong wala pa na ko gibalik tong drama ha. Okay? So thank you so much and God bless.